Karon adlaw sa Lunes, paghandom kang San Isidro, mag-uuma. Ang espiritu sa kamatuoran nga gihisgutan ni Hesus mao ang Espiritu Santo. Hapit na niya ipadala ang Espiritu Santo gikan sa Dios Amahan. Ang Espiritu Santo gihulagway nga magtatabang o ang Paraklito nga nagagikan sa Amahan. Lig-unon niya ang mga apostoles sa mga panahon sa krisis. Papahawaon na sila gikan sa mga sinagoga tungod sa ilang pagtuo kang Kristo. Mas grabe pa, adunay mga tawo nga buot mo papahawa kanila. Naghuna-huna nga sa ilang pagbuhat sa ingon, sila nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Dili buot si Jesus nga ang iyang mga sumusunod mubiya sa ilang pagtuo. Gikinahanglan nila ang Espiritu Santo aron paglig-on kanila. Dili lang si Juan nga magbubunyag ang misaksi kang Jesus, ang Espiritu Santo muhimo usab sa ingon pinaagi sa pagpunti ngadto sa katawhan sa iyang presensya sa taliwala kanila. Sa sinugdanan, gilikayan ni Jesus sa pagpadayag niini ngadto kanila. Iyang gitagana kining kasayuran hangtod nga siya hapit na mosaka ngadto sa langit. Pamalandong. Nakabatyag ba ako sa lihok sa Espiritu Santo sulod kanako? Nagmalig-on ba ako sa pagbuntog sa mga pagsalikway ug sa mga hulga? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas sakay sa sakayan ug midiretso sa Samotracia ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Nanglingkod kami ug nakigsulti sa mga babayi nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira, nga namaligyag panapton nga dagtom pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdayig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat, pasadyaa ang mga anak sa Siyon diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayiga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin, paawita sila og pagdayig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan.
Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubot-on sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.